Religious group sa Davao Oriental nga pinatikan o Holy Stone gipaklaro nga tiwalag na og dili na nila miyembro si Father Cornelio Galon ug ang mga miatake sa Davao Oriental Provincial Jail. Anang report ni Rial Soroche. Miatubang ang usa sa mga elders ug leader sa pinatikan o Holy Stone of the Catholic Apostolic Church of the Holy Spirit. Aron ipaklaro nga tiwalag og dili na nila kauban sa buhat si Father Cornelio Galon ug ang mga miatake sa Davao Oriental Provincial Jail niadtong Sabado. Gikan sa pagkasundalo ni Cornelio Galon, nag full-time matud pa kini sa grupo nga gitukod sa mga katigulangan nila apan nagbuhat kini og sariling simbahan. Nga di wala pod tay gitolerate kung unsa ilang gihimo, sila ang mosulbad sa ilang problema. Total kita ang Holy Stone wala man pod nagsugo sa ila nga mao na himuan ninyo, sila ang misiak, so sila ang manubag. Gipaklaro usab nila nga dili kulto ang pinatikan, sukwahi sa mga nanggawas nga balita. Ato na lang tawag og mga patikan kay naamang gyud tay mga patik ang mga membro namo. Ang Holy Stone gyud, Holy Stone siya. Gani sa mga karong murag daghan-daghan na gani ka na naglahi-lahi na ang simbahan gani. Pero gikan gina sila dia originality nga naa sa mua. Kita nga Holy Stone wala tay labot ato mga binuhatan nga sa nakita sa ubang karon diha nga ngani naapektahan ng uban. Sa sugod pa wala man tay mga hinimuan nga unsa. Luyo ni ini, padayon ang panawagan sa otoridad sa makatudlo sa gitaguan sa mga miatake sa Davao Oriental Jail Facility, ingon man sa mga inmates nga miiskapo. Yung mga baril nila na short firearm, binigay doon sa kasamang tumakas heading to sa bukid ng part ng Lupon yun. Kauban si Luar kahit sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.